Sa taho sa City Health Office, sugod so ganyan tong Enero hangtod Hulyo 29, tuig 2023, anaas sa 2,150 kakaso sa dengue ang natala sa Jansan. Mas taas matud pa kini og 436% kung itandi sa tuig 2022, nga aduna laya 401 ka mga kaso. Sa karon, anaan na matod pa sa 1,464 ka mga tao, kung 68% sa maong ihab ang hospital na o kasagaran sa mga hospital, mga kabataan nga nag-edad o walo kabulan hangtod sa 89 anyos. Kasagaran sa mga hospital, mga babae asa 50% kung 1,083 na ang na-admit tungod sa maong sakit. Sigun ni Dr. Lalain Calonso, ang labaw sa City Health Office nga naka-activate na ang Task Force Batag Barangay Arun nga kunhoran kung dili man mawagtang ang kaso sa dengue sa siyudad. Ganit na doon na sa mga sanitary inspectors ang mga barangay, aron nga magigalayon sa mga kapitan o mga opisyal alang sa paghimo o mga lakang sa maong sakit. Since dengue itself is endemic naman siya dito sa General Santos City, uh, hindi siya mawawala. The whole year round, it either be rainy or sunny season, meron talaga tayong dengue. Sa bahin ni San Isidro, Barangay Kapitan Jeprox Yumang, gipamahayag nini nga nagahimu na sila og lakang aron nga makonhuran ang mga kaso. Sigon sa opisyal, nga nagapanaog sila mismo sa Purok alang sa upland Bayanihan. Usa sa mga ginatutukan sa buong barangay ang Purok Masunurin, nga matud pa daghan og mga kaso. Number one na po ang barangay San Isidro in terms of uh, dengue, magpa-special session ko para at least makabalo ang council kung unsay among ma hatag uh, na to na uh, no kung uh, paubos na ba ang mga chemicals na mo pang spray so maka um, maka kita sa City Health Office nga maka declare og uh, state of calamity we have about 14 deaths na 14 deaths for this year yeah for this year which is about 0.72 percent uh, 0.72 percent fat case fatality rate Kinesi Brigada Danikasi, in the heart of changing lives, Brigada News.